my love slave. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Rapolo Kasadpan, third battle of the night, Ingay versus Climax. Yo, make some noise! Natakaroon diri sa tambayan ang Dix Pizza. Big shoutout sa Puphilia Clothing. Shoutout si Boss Mayong sa Torbectic. O shoutout sa natin tanan karon. DJ for the night, DJ Dayan, DJ EZQ. Gaya! Shoutout. Saong wala! Gikan Bitoon, Toledo. Make some noise for Ingay. Yeah. Yo, ayo, kaya tayo sa rin. Oh, yata ako ano? Sige ako ano? Shout out sa Puphilia Clothing. Repeat sa syudad, let's go! Yes! Boss Eljon, salamat sa Puphilia Clothing. Sound to! Gikan Naga! Make some noise for Climax! Yeah! Kung saan mo papresko ay lami, basta hilaw. Huy ikaw ang sa'y balita nga nung sige kumpara. Naku kalahiyan ng punuan ng sanga. Kung panangitan ay mubabag pakalitan ng pika. Para makita yun ang katag ko'y panitan lang pika. Kay gaon nga kuno lagi maong diangay tubagon. Unara ka sa biyahe doon sa haratag panon. Sa ato padayani gabok na kay naron. Karaan kang haligi mas dali ka tumbahon. Gusto kang makikontra, ihatag na kumatik. Lamaw pa ni sa bomba, tanan kay makasyagit. Mas maayo ko sa imuha, wala ti kagihagit. Respeto sa ako, kay tubliho na balik. Nagpaminaw ras kilid, nagatangon sa'y kasikas. Na ay bago pa nahilig, murag kinsa maghinilas. May pagsuwat ka ditog sago, ayaw sige og tanga. Karaan man o bago, ay kalahian kong banga. Hello, I'm Melissa Permente, Shaman Yubek, RIC, Lahos. Once na nagkwentos, una na singay, okay na may Climax, game na sila. Yo, minute na! First round, Ingay, let's go! Yo, check! Pino, para lingaw! Yo, Max, kamusta? Ingana ko mo dawat og bisita. Bisag dili ta kaila, pakanoon ti ka. Bisag dili ta kaila, pangumustahon ti ka. Bisag wala ka gutuma, pakanoon ti ka. Taon-taon, bisag wakado ka, taon-taon, patulgon ti ka. Kay, dali na kay panahon, Max, tambok na kay ka. Dali na kay panahon, Max, tambok na kay ka. Pero ako, wala ako giandam para ipakaon niya. Di mo maluto ang duwa, bisig manginit pa ka. Bago gibaanhig ang Toledo, kay nako kang ipakaon nila. Game! Yeah! Una sa tanan, daghang salamat, Rapolo. Sukad sa una, hantong karon, daghang tibok na ispar sa Toledo. Sa tanang MC, saludo. Ang ayun panaminan kaya ng mga idol sa Leo, pero wa kay labot, bigo! Nagubarakan ti ka dire, way mo laban nimo, kay bawo kang ano, imong kuyog lumad ikaw ray dayo. Imong kuyog lumad ikaw ray dayo kay bago ba ko nakadawat siyang grasya. Pero ikaw, gidi malas-malas na. Sige magmaydi anang sugal go, tanawa na unsa. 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 Nakibungol na nimo ang kwart. Sige magmaydi anang sugal go, tanawa na unsa. Di namin nimo maila doy, di nimo masuod sa bulsa. Di nimo maila doy, di namin nimo masuod sa bulsa. Sa kadagko si mo pildi, di na masuod sa bulsa. O di na masuod sa bulsa, kay bawo ka unsa. Pagkuhang plastic, pusta. Yo, check! Pero dire, ang pagdayo nimo sa Toledo, diha ka na sayop. Sa pagdayo nimo sa Toledo, diha ka na sayop. Lahi among sugal dire do, kompetensya na mo silop. Kung imong naandan tare, dire tare pod ako, pero ako mao'y manok. Ako ipakita nimo ang giniruwaan sa baguhan nga sekreto og labok. Wala nimo respeto aning guwang, ini human ako putol siyang tahod. Kuwang sa bayad nga buwang, kana ko di ni kadulot. Bisig masamdan din na mao ang hinungdan sa imong paglusot. Bisig kasadpan din na mauwang kung ako ang magdumot. Wala litra
Ato tayo managuna lunsi ka, mura gaulay sabong ni piste. Mura gaulay sabong ni piste. Pero sige lang, pagkasayang Brad, wali mo masaksihi. Pagkasayang Brad, wali mo masaksihi. Hilig masag ka, og sino na sabong, tanaw na lang og replay. Yo, check! Game! Yeah! Yapil pa akong pagpanugal. Grabe makalagot. Daghan magud mi kwarta, naglisod ko og hurot. Yo, game! Maglangas sabi. Surapolo na ka. MC. Hip hop na ka. Bars na kanya, lagot-lagot dayon. Huy, ang pagkabugo di na dapat suluhon. Pasig nakalimot ka ha, gipabatil ra kang Hiljon para ik-event kugihan kasugoon. No, ayaw pala big feeling diha, please. Tablarag imong kabugo, imong gi-admit. Pasalamat ka, gipugos kong Leo pag Merkules. Ang event ako daw budget mo nga ko iyang gisampit. Unsa sakit? Gago, layo ra na sa kuha. Layo ra na sa akong gibati atong pagkibaw na ko nga ikaw akong kontra kay hunahuna. Climax versus sinaligang Hiljon. Disappointment murag finals nga way Lebron. Murag pakals nga way lechon, murag 5-star nga way coach na basta. Wa kay lami nga tinuton. Pero no choice, nigawas na ang poster. Daghan ang excited mga tao kay nagpanikad. Maong for formality na lang, brother. Gusto ni mo? Ako maikog mo balibad, my God. Pero sa imong naong ko na intriga mo ang gidawat ko ning boss. Kay tanawar gud porbida. Puro skina, murag padong sa Loraidos. Ay, sus! What ay feeling celebrity? Tungod sa iyang skincare, ito ang kinalabasan. Resulta, parehan na mugnaong sa igagaw ni Sachna, sir. Si Kina, o kinalaparan niya, awa. Lapad kay Kagnang. Murag punuan na pa yung ugat-ugat dire. Ang matematis na, pre. Square root of 3. Pero naakaroon dire tungkol sa chat ni Leo. Max, di ka busy? Battle ka, Toledo? Try na ko, sige. Kinsa man po ang kadwelo. Search lang FB. Ingay kontado, kaingon kog piste. Ni-deny unta ko. I-remind lang tamo. 2 years pa huway rapolo. Da kung hagit kay nga mabalik bay nga sa kalibay di ka baylo. Pero akong gihimay og klaro, akong gisubay og ngano, unsa jud kahayang plano ngano nga ko pay gidamay aning gago nga ubay-ubay na sabay ni sabay nga way klaro. Laisyo kay si boss. Unang battle sa Rapolo sa iladayong tugkaran. Pero way kaso, akong sapatos dili brand new, di ko mamilig tumbanan unsa man ngay. Wala kasabot sa gibati. Aksyon na og laay. Gagong rararip tagay nga naglami kay manggawas ang pagmahay. Ang kapait man gud mo gikumidyahan ra ka imo sa dayong giseryoso. Wala mo huna-huna ang ate climax, hindi ko palabig ambisyoso. Tarawa. Napasubo no karon. Na, saan pasulod si Leo, si Hiljon. Kagoy mong kaugalingon. Pero may kabala ka, pwede pa ka mangayog pa sa ilo. Tuba nga sila, lang pasensya kayo ninyo, nagkara manggug ko. Nagpakaaron ingnon manggug ko. Nagpataka kung tikang maong ako kay napandol. Pero karon kasabot na ko nga di din ako kaya, pero speed siya po na ako akong rounds para mura kog naay ikasukol. Unsa? Time, lapas na ba sa oras? Di ba gitayman man ko, pre? Sige, time na, mahinaykan niya ko ni. Check! Grabe, aita sa linya, grabe, bansaya. Di na tama hibungoy, kay kauban man yung pinbloma. Ako! Yo! Segunda linya pagpatay, mag-isgot ang kultura. Segunda linya pagpatay, mag-isgot ang kultura. Unang tungtong sa Rapulo, daghan ako dire, wala pa kaila. Pero akontra, grabe, dakong isda na sa liga. Oh, dakong isda, hindi kayo magpakalaw ng banga.
Hiling kayo magpakalaom ning bangao, laom na bana. Ingon sila laom na mana. Karon patay ning big fish nga murag sa laom na mana. Karon patay ning big fish nga murag sa laom na mana. So, ako pag-upang pusa, pag-upang luwa, pero sa laod ko gipusa. Sa dakong bawod nakigduwa, di ka pwede maghinaw diri bra. Di ka pwede maghinaw diri bra. Di ka pwede maghinaw diri bra. Matinod-ano ni sa kultura. Sulit pa ni sa dating. Sa liga, baguhay pa, pero ilado na. Murag sa pupilya clothing. Murag sa pupilya clothing. Sige freestyle, akong sumpayon. Sige freestyle, akong sumpayon. Nisuol na po ang pagkamalimtanon, pero dili na mao'y hinungdan nganong aron to dili ipadayon. Yo, akong kontra, tarawang baba na ay lamlam. Taganaga maguning buang maong naigo ko sa yamyam. Yo, game na, game. Round 2. Game. Ingon ka sa battle ni mong wa kay battle oy gago. Kung sa tanan akong duwa mo ni pinakahasol nga kontra. Why battle, why kanta. Tol, ni tanaw na lang taka. Yawa. Unsa ni trip lang? Gusto ko mag-rapper kay sigig event sa Toledo. Pues masakir ni ron gago, di kay tungod kay gusto ni mo. Pwede na dayon, gusto ka mo sa kadiretso? O kinahang lang kapitayon kay wanay lugar ang parihan ni mo. Ug magdaghan mo lisura. Among gipangita tiglimpyo. Dili tigtungag og basura hasula. Ingay paingan. Ingay paingan. Di sa ganit puniti sa karaho. Ingay ka. Ingay ka. Puy ingay ba ka? Wa kay ingay oy gago. Ingay gusto no ingay sa maong ingay. Yanong ikaw pa man. Backshit by di ko ani mo bilib. Di man mas bagsik pa ko nimo ingay. Ako si Aling Nisig. Ingay gutan. Pagpamatuod ra naman na sa imong kabayot. Okay na ana gani gay sa imong pangan. Naa pa jud lupot. Ingay gay lupot. Ingay gay lupot. Sige balik ka jud. Naa ka maoy ingon nila. Mag-abot jud ang sapot og naa nakaslamisa. Kinsay di maglagot nga bisag way labot mo apil ka. Wala gani kay amot manghakot pa jud kaila, baila. Pero di na unta mi dapat mahibong. Makusog ka mo palagad kay makita na si mong nawong. Nga grabe ka mo palapad palagbrad. Ipagawas ng way pulos nga banat nimo. Kay kung pasagdan masundan mga nadra mo. Maong gihatag ako para mapugnan og matagam ng gara nimo. Mao na migo. Sinuwatan kay pambulok, bagong luma. Sa lirikal, pasagad ramo. O sa kabuwan ko no kung gatuyok-tuyok sa iyang huna-huna. Unsa na, palabad sa o. Iawat na ko. Kay basig unsa niya'y mabuhat o muhunat na masud sa kahon. Ay palabikiat, kay bisag di takaliwat, magkadugo taron. Pero di gyapon ka angay magmahay. Partirnis gitawag nilang proseso at least na kay nakatunan. Og di ka angay malain ako nga giguba ti kag maayo para rasad nas imong kaayuhan. Asang ingay! Yo, check! Game! Yo! Grabe! Ingay ko no sa Toledo, walay dungog. Mao ni ingon sa sabog. May masaba ko no be katong nakailan ako nga dili ko hambog. Sila may buhay saksi sa akong pag-ako. Karon, katanan ng anhi, daghang salamat. Dili masulit inyong ticket. Di mo sa tanan ng anhi, dili masulit inyong ticket. Ay mo kabalaka na abantay AMF og architect na nabalangdaan daog na ta. Sa tanan ni Salig, pasensya. Kung wala ko maspit og tarong. Tinod anay akong pag-are, ako pagpaila, wala ako ng purong. Katanang MC sa Toledo,
Kaniray masulti na ko ninyo. Sa kada adlaw musubang, ayaw magundang og suwat. Maghinaota nga ang matarong atong bati nga nabuhat. Kaya ang tiplas sa kinabuhi, dili pirminting parat. Maningkamot ang mutamis ang katawa nga ahat. Apan bay, dili malikayan mga panglantaw nga ubos. Mga maayong binuhatan para nila way pulos. Ayaw kawala sa paglaom, ayaw kahiubos. Kamuri gisukod bay, walay sukod sa pagpalos. Kaya ko, tanang nakailaw, walay duda nga gibate. Wala ko nagpaila kung unsa ko kagahi. Magpabilin kung nga tunay way pakis sa mga peke. Magpabilin ang respeto kada naay kasumpake. Mailan raman agod kayo si bati sa pagkatao. Makita raman na kay ang plastic man mulutaw. Suway nga panamini ang inyong isig katao. O si bati ninyo makita nila dili na ikaw. Magpaka ikaw nung ka magpaka sila. Lahi ang matag usaw, walay ang makumpara. O para dili mausab, ang dagan sa inyong paglakaw, ayaw pagdali para dili mo mapalaw. Pasagti kung ubos ang panglantaw sa mga tao. Dawata lang na sila kung nalakas sa babaw. Katiman alumba sa kinabuhi, mudaog dili ang tulin. Kundi ang mulahutay nga mata, wala na puling. Katong mulingi sa liyo, bisag ang naong di na madrawing. Katong nagpabarok sa nakamang, katong nga sining. Yo. Okay. Yo, round 3 again. Gusto mo makibaw kung unsa ni kahanggaw? Katulo ni mamahaw sa usa ka adlaw. Taphaw, piyawan ni mo manulti sa. Puro jud unsay nahibawan. Palabig swito ha. Muna kasagaran nga kamatian kay mulat daw sa realidad. Ako ba imong gaguhon? Ay kung storyahin ang mulat-mulat, Brad. Mulatahon ti kay noon. Yawa. Kay feeling hustler, feeling dope, mga moves kay pirminghan ay. Yang mas fighter, feeling woke, abig pirmi mangga baklay. Giatay. Kalami ni mo tinudon, boy, kanang makmak way hunong-hunong. Samok sa kinistata, oy sige chat, max pagpugong-pugong. O lagi. Kasabot ni tol, matik. Sakto lang ka nang dinaganahan pa mo batil o balik. Yaw, sama ni. Kanang dinaganahan pa mo batil o balik, ay di maguta dapat ka matching. Makalagot, bahala. Nalang basta malingaw ta. Bad trip, dili thrilling. Bisag taga inyo, di mo pusta. Ako perminting mo sugal bra. Dili boxing akong pasabot, ug moingon kog money down pa. Money down pa kay paron inno na lang nanganay judging. Pero maminaw gihapon ta. Kay mura ni game fixing ang gabuot kahibaw nas resulta. Resulta na inosenteng nadamay. Wa man lang nakapakita og laban. Pero di ka makamahay kaysa imong pagkamatay di lang mga bag-o nakaton. Hasta mga karaan. Ay si climax ni, sakit kayo manulti, way pre no sa tubangan, o tinuod pre, sakit ko manulti, labi na sa mga taong tambaganan. Dili sikat, dili ilado bra, pero perminti ni mo gambol, o dili paborito sa masa, pero usanis gi kahadlukan, makontras mo mga idol. Kinsay idol ni mo? Architect? Dave De La Cruz, Mr. Lefty? Kel, kinsa ba? Idol na ni mo sila? Pareha ta! Gago! It's a prank! Gimana eh? Takalang! No, pero karon imo na sa ding panahon nga mga bante. Tarong diskarte ka o galingon kay saligi. Kay wanay lain nga metaphor pa nga angay nimo kundi imo ra sang kaugalingon kung kasabot ka pare. O kay mura ra kag imong kaugalingon. Puro ra ka ingay pero wa kay age. Pero last before ko mahuman hangyo lang ko kausa. Moment of silence kung pwede para sa atong igsuon sa kultura nga ni una tungod sa problema nga na kaya. Rest in peace, Allen D. Bonavia aka J. Gonarco. Ayo-ayo sa pikas ni mong kalibutan. Yeah! Yapolo Kasadpan, third battle of the night. Ingay versus Climax, pagpagad balik. Ulit. Judges decision, 5-0 para ni Climax.
Yo, Boss Nair, sa Brian, sa mga Rubik, tigas Kinamin Boys, tinitibo graphic ko para sa mga gusto mga t-shirt design. Yo! O, shoutout sa Ingay. First time niya battle sa Rapulo. Balik! Salamat sa suporta sa pagpili ako ng sahabat Rapulo. Salamat at sa Leo. Salamat. Sorry kayo. Sunod po at pagkamutan. Salamat. Judges! All 3 rounds, climax, 1, 2, 3 ni Ingay, Istanbul, pero good siyang round 3, nindot ang mensahe, 3-0, ANX, what do you do? AMF, Lumad, CP Street. Akong gibuto kay si Glenn Max on 3 rounds. Pero shoutout gihapon ni Ingay sa muta katong siyang round 3. Nindot yung first. Although dili pang battle, pero nagya po yung message. Bawi rin gihapon. Props, Ingay. Kay Max, bayang Leo, 1 lang tayo. Maki, 3 rounds kay Max, hindi ito ang experience para sa yung kontra at is makibawas na ako sa bilang battle rap. And appreciated kita ng effort na pag-ledo, pero props kay Climax, ilihatag yan yung speed ng suwatan. What up, Zeus? Climax versus Ingay. Akong gibutang si Climax, mas complex nga ang Max kang Ingay. Kaya sa round 3.